paying attention to the Word of God. Proverbs 4, verse 10 to 13, it says, "Hear, my son, receive my sayings, and the years of your life will be many. I have taught you the way of wisdom. I have led you in right paths. When you walk, your steps will not be hindered, and when you run, you will not stumble. Take firm hold of instruction. Do not let go. Keep her, for she is your life." Verse 20, it says, "My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh." The Word of God is the life and the power of God. Ang pulong sa Ginoo mo na ang light. Kung ang light ma-activate sa atong life, muresulta na og good works. No, ang light mo na ang kaalam sa Ginoo, muresulta na sa mga maayong binuhatan or mighty works. And that will make us influential, impactful in life. People will come to know God. People will be amazed when we are engaging in the light, engaging in the Word of God. The moment nga ang pulong sa Ginoo, muna na ang dagan sa imong panghunahuna, puno ang imong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, ang imong kinabuhi, mahimo siyang impactful. So magpadayon ta o learn regarding how to become impactful. Unsao na ito nga ang atong life, ang resulta, mighty works. Sa dihang si Jesus Christ, niya ni sa kalibutan, nagawali siya sa mga synagogues, no, mga temple or prayer house. In one instant, niwali si Jesus Christ in Matthew 13, verse 54. When he was teaching in a synagogue, people were amazed, napahanga, napawaw ang mga tao sa iyang pagtudlo. He teach the word with power. That's why in Matthew 13, verse 54, it says, "Where the people were astonished and said, 'Where did this man get this wisdom and these mighty works?'" So ningon sila, nahibulong sila, na-amazed sila sa dihang nagtudlo si Jesus Christ. Ningon siya, asa man siya gikan aning kaalam, ug asa siya gikan ining mighty works. Mighty works means extraordinary things. Mga kahibulungan ng mga butang nga gihimo ni Kristo. Mga milagro, mga signs and wonders. So if you have wisdom, you have mighty works. When you have the wisdom of God manifesting in your life, napo diha ang mighty works. Kung naa ang wisdom, naa ang mighty works. Napo ang milagro sa Dios. Imong kinabuhi, imamilagrohan. Nga dili na ka maglisod. Ang kaalam sa Ginoo, gikan na sa pulong sa Ginoo. Kung naa ang pulong sa Ginoo, naa ang kaalam sa Ginoo. Muna, ang Bible, nag-ingon nga, pay attention. No? Focus ka sa Word of God. Kaya ang Word of God, that's what the Bible, "For they are life to those who find them." Kinabuhi siya sa mga tao nga nakakaplag sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo makapataas sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo makapauswag sa imong kinabuhi. Dili ka mapubri kung ang pulong sa Ginoo moabot sa imong life. So, unsa may atong himuon? What does paying attention to the Word of God mean? Unsa may pasabot nga mag-attention ka sa Word of God? Number one, it is studying the Word. Magtuon ka sa pulong sa Dios. Pero ang pinaka-importante sa atong life, ang pulong sa Dios. Muna, magtuon ka. "Man shall not live by bread alone, but by every word of God." John 6, verse 27, nagingon diya, "Do not work for food that spoils." Ayaw pag-labor, ayaw pag-trabaho lang para sa mga pagkaon nga mawala. "But for food that endures for eternal life, which the Son of Man will give you." But the Word of God will endure
forever. For on him, God the Father has placed his seal of approval. So si Ginoong Jesus, siya ang pulong sa Dios. Ug nag-ingon diri nga, ang Dios nga amahan, iyang gi-aprubahan. Si Kristo, aduna siya'y silyo. Kitatakan siya sa amahan ug approval. Seal of approval. Ang word of God, si Lord mismo, gisilihan siya sa Dios. So pay attention to the word approval. Approve ka. Accredited. You are accredited. Aprobado sa amahan si Kristo kay siya ang pulong sa Dios. So muna ang pag-study nimo sa Bible, muna ang pag-labor nimo sa pulong. Nag-labor ka, nagtrabaho ka sa pulong sa Dios, hangtod nga mahimo kang validated, aprobado nga anak sa Dios. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Study to show thyself approved unto God. Si Kristo, gisilihan sa Dios nga amahan, nga aprobado, validated, ako ning anak. Ang ikaduha, ang pangutana, ikaw, validated na ba ka? Accredited na ba ka nga anak sa Dios? Dili tanan Kristohanon, validated. Dili tanan ni atong eskwelahan, validated, accredited, silyado. Katurang nagtuon nga sa dyante, maura tong ma-validate, maura tong ma-accredited. Dili ka makapasar kung di ka magtuon.